Kana siya mo na highway para Danau. Asa? Ay, so highway din ni para Danau tanawa dako kayo. O sa highway na. Di nagikan. May Humayan. Sa Sugton na Sugton. Dito na sa north na lusot. Tulong na ka kontraktor nga nagtrabaho. Pwede na bayaran sa highway sana. Dili. Wala labot ato Para bang dako na kaya to agir ba? Ay, wala. Padakan lang karsada. Dili, padung man daw na sa pinanguhan. Padung man kuno sa pinamungahan. Padung sa pinanguhan ato dito sa bahiran magagi. Kaingon ko tukungan, wa pa man magupi na tukungan. Dili bayaran, grabe na gyud man na yoy. Wala pa naging sa dapat kayo. Dugan na lagi. Palangan. Di mo sugod tuwing nga anak si Mang. Oo. Di mo sugod si Mang ta. Birama. Daghan kayong mga tanong. Barangay. Provincial. Provincial road. Ayo, nahuman-human ang atong get. Human-human na ang Ang dito sa padung na to sa San Roque ato sa babaw dako na gantan. Dako na kay ano may dito. Moy dugay kay murag iong ngano man. Dagay man ang kontraktor ni dito man gyud ang padak andito man gyud ang may highway. Gyud siya rin lagay kontraktor niya na hinay di kay. Ay kiranti man na gir. Kiranti ang pas. Kiranti construction na ba? Kanamay di kuha na WT. Ada WT kan Kanamay at bang ila pamusin na WT. Grabe na yun. Pero sulit Di sila. lang WT. DP. Dito WH. Department of Ingon sila WT. Development. Napaila sa kinadya nagparty. Tuwa silang pa lolo guro tatay. Naaman diha si Chipre. Kana uli niya mangod na kanang Ayun lagi na balay. Ano na ilang balay? Balay ni. Ibib sa iyang bugangan. Papa ko dito lagi kay to ka to. Chipre. Ano to Chipre? Parang aya parihara mo mga to. Classmate mo dang? Man tag res lagran. Tag sa iyang mama. Katong gidani yung contest nag-abot na dito. Ay pagkawa na Kring adto tas ko an kring. Bordo kring. Karay ko ni ba? Hindi tabangan ka namo. Ano sa mga ka ang dalaw kag bagre? Kahapon pa ko. Sige. Nanda ha. Mo di wala ni kasito po. Kadaan ka baby mo kasito ng board mo kabago. Adto tabang daw. saan ka ganihada? Lagi seba. Magirma nga wa may tarong sa ba. Masih pakai magayito ay. Kaya di man kasod. Ako di man ni kasod ang bata. Di na Bawal di man kasod ang bata nang ayun. Gibawal man ni sila. Dito. Di na sa pwede sa urdo. Isu na kayo nang kuan na. Di na sa pwede ginawgaog ni sila. Madakop ni. Para dito na lang gyud. Unsa na diha gid? Poultry? Ano siya sa sardinas na. Sardinas? Kaman lang Promex ta. Isi-still na siya niya. Mao din na isi-still? Ala kring nasa di. Asa may Promex kring? Kanang ba kay? Kanang na? So nana day daghan ko dire no. Kuan diri sa Daghan na kayong mga Kahanang pangdan. daghan na kayong kuan. Din buhatan sa sako. Sa may humayan. Human. Tayo yun din? Bahin na tayo diha. May dia kring bata pa ka kring. Padawat pa ka. Priority nila katulad sa sport. Ang priority tag 20 niya. Pila edad mo kring? Kurinta na. Na lang ikaw na lang manguan dito kring. Sabi ni mo 20 pa? Ikaw na lang manguan dito kring. Kanang mang-manicure sa mga manicure mga trabahante. Kurinta na di ka kring. Naik tubong ipadagan para sinukuran na nindot tayo. Hindi ka na sa langkan. Yang ko na nga iaraw sa katawra ang wana. Wana, yahan na. Pero kanang tubig sa barangay na. Giangkon. Negosyo guys, negosyo. No, panahon sa pagkusaw sa COVID. Ang barangay Bairan, kabayaran kahit income ha, ang hatag kagwalingong bugas sa mga taga-barangay. Pero ang atong lang tad, hatag yay. Wala di ay. Grabe gud sa inyo gud.
Kan Duterte manggutong kuan oy dili mo. Ano nga lang ka Wala pa grabe ilan ang gikumkum. Ano lang income na lang. Pero ang hit kon ba? Yan pasabot ba? Oh, adi ang ngayon is naganaga. Dili bote pasabot ba? Ya nga ito pero Ya nga kanang langtad jud ba? langtad mo lang hatag. Tapos bayaran ang hatag man ang bayaran yagi kan jud nila ilang pundo. Ang hatag man. O gikan sa inyong pundo. Oh. Ay nang hatag sa to aloy kato dito tulo ka kilo al. Gikan sa Nelson og Vic. Ya kami wa may kadawat. Ang mo ko daw. Sponsor to sa kuan. Nelson og Wala may Vic. kadawata kay. Pero gikan sa kanila na sa langtad wa jud. Tayo lang. Ha? Maglista sila. Ana diha sa covered court nila aw sa chip. Para sa amo. Pangdan oo diri na itong barangay hall no. Nagi na ta? Wala pananahan ay. Aw. Oo, kani di diri din. Tara din barangay hall. Barangay hall sa Pangdan. Hindi sa too. Hindi sa wala. O Pangdan. Mana dia gaw. Asa mga pundok-pundok ato na atuhon. Atuhon yun na to. Oy, tungod tas misteryo manaw. Sa ama na to. Ah, Sa ama. aso nga to. Oo. Basta mo yun. Oh, basta mo ingon. Bulok ni mangingon dapat to. Wala. Ako madami. Ilang pangdas o kadaghan ilang. Ayo ta katuduan nila lang product na kayo sa Pangda Express. Wala pinagasa sa Sila ba sa Bilya Dulce? Sa rin ang Bilya Dulce. sa sukar ha. Swimming pool. Wala na sa sa ano? Kanang nakatin ka puti. Pangdam Expressway. Danaw Luzon. Asa man ato? Wala pa. Wala pa. Aw, Pangdan Way. Expressway. So manapita ate. Dako rin kayo. Ibutang na. Tama to kay dugtong kalsada. Aw, mao din Naman ta. mao din nagingon. So ito kay skring-kring. Gani. Tara. Oh, kanay Dati. Pangdan Expressway. Oh, Padong sa Danau. Oh, mao ni siya. Mao ni diri. Ako na kayo. Kasada na pinakadako. Oh, Expressway Wala na ato kita. ager. Giduo na ager, kaya pinamungahan ager. Oh, pinamungahan sila. Kani padung-dung clinic. Uy, nalagi Promix ni Hagiro. Ah, mao ni buhat ang Ay, laon. naro na yung Villa Dulce. Kasi. Unsa man ni siya? Villa Dulce Resort. Resort? Ah. Bilya Dulce. Oh. Isa rin og kanang click na kay ana kadiya. Indot ay. Uy, nay, kana lagi manguan migit na mo sponsor na mo gyud. Kain ang muhatag sakyanan, kain ang muhatag kaon. Ha? Oo, kato na nga tumisira, huwag may gasto. Ipabaon na rin ay kapkapunta. Baon may saging. Nagbaon kung manok, huwag na baon. Okay. Kuhan man, namay ni buwan sakyanan. Muna buhatan sa sako sa tayo yun din. Ay man. Sugana na dahil yung company ni Rino sa Pangdan. So, improve dyan kayo ang Pangdan. Improve kayo. Dako usad kayo ng Pangdan. Dako na kayo sila income. Oo, dako na kayo income. Asa mo sa dinasan? Sardinasan. Asa day. Ay man, diri. Sardinasan diri po sa Pikas Bahin po. Sorry ta mo mga higalahan nami sa Pangdan. Pangdan. Sardinasan yan. Nay mga kuan. Diri na pita kay habit kay kuan. Sa tong taga Dirino, taga Pangdan, taga Balirong, taga Mainit, taga Naga, dapit sa pa nang Naalad. Nami sa Naalad na ni Naalad na ni Dirigit. Mainit pa di ay oh. Kinsa tong taga Mainit, taga Naalad, taga Pangdan, taga Balirong, hala Dirimo. Isuanta mo ha. Ala, narang footbridge. Napagid ay footbridge dito.
sapa. So na sila footbridge. Insa to'y gimingaw nga taga Naga, nga taga dapit sa kuan. Dinhi nga kasada la diri. Suroy ta mo la. Imagine lang ninyo na mo diri. Naran sapa. Kani mo na ang amper mainit. Apir mainit. Asa tong na landslide ring? Ana. Ha? Ato na ha. Sindulan. Yung pamata sa mainit. Oh, sa kuan man siya sa amper mainit. Oh, amper mainit man to. Wala footprints pa. Hangin kayo. Mo ni ilang footprints na sila. Na sila yung mga footprints. Ano man? Dali ka uban din sa una. Detayan. Oh, wa man detayan. Ay, sa KSS. Daday mo tapon na rin sapa. Dito sila kaki. No, kudak sa tayo. Yung mga higala nakahinumdum mo atong nainahagsa nga kuan sa Sindulan. Nato wala man noon di naman noon makita. Ato sa inahan Oh. Tirahan kita na ko ninyo ang katong hagsaan sa Sindulan. Oh, nara. Dako kayo. Dako kayo itong akuan. Menteryo, karay menteryo mga eskina ba? Oo, wala siya. Karaan kay. Ato kami karaan mo. Yan kami napita. Karay naga. Suroy-suroy Naga. Sige, suroy-sumpo. Ya, daghan kayong salamat no sa nagpasakay namo. Daghan kayong salamat. Shout out sa driver. Oh, shout out sa driver kasi nga. Niya shout out sa ako ang cousin si Garly Sas. Oh, nasa front seat si Alberto. Ako gyapong mga igagaw. Ug nasa luyo si wala din ni nasa luyo si Kring Kring o si Manay Sitas. O daghan kayong salamat. Hindi na lang migutob. Bye. Ay, natong ko lang. Bye. Kanang may magbaklay si Iki kabayo. Tayo ra pala oy Ginoo ko. Kaikog na to ani ay daghan kayong salamat ninyo ha. Kira medyo na sila, Sker. Bye.